Kung matulog ka, unsa may imong kuan, imong buhaton Mag-pray. before matulog. Mag-pray. Unsa may imong pray? Ako i-pray nga mawala na ang virus. Unsa pa? Di tatagag sakit. O kuan ipalayo ta sa mga viruses. Nga tagimig shield. Nga may makatabaho na sa papa. Para di namin mag-grace. Tatanga mga sakit niya na sa among lawas. Amen. Ora. Namukoy kain pray. Yeah, good night. Ya, ikaduhang buhaton, unsa may ikaduhang buhaton? Ikadung buhaton. Ito yung una, di ba? Kung pangtanaw ito. Ako ano, ang una kay higda ka, pray. Nya, ito pa yung gani buhaton. Unsa pa? Kanang inom mo tubig before matulog. Ano naman, unsa day function ng tubig? Kay kuan man na, kay para healthy na mineral sa lawas. Katulon sa Kuan. ipalong manos kigwa. Burn out to ha, burn out. Katulon. Tulog kay kuan. Dapat ikatulog mo naman tong una kay mag-pray. Sunod ato inom tubig. Sunod ato kay kuan katong ay oo. Baho-baho kag babay ni mata. Tulog naman atong ipangutana dili man ang kagabi makaon man ka magbas. Agi ka budlot-budlot dili. Kuan siya alien. Anya? Naman, sukoy. Sa may last nga kuan. Sa may last nga buhaton na before matulog. Ora? Ha? Ora? Mauto pa man di ay. Tubag daw. Siyempre, paungon suga, paungon, kaya sa man makatulog kag hayag.